Dali ko, ito gaya po mo ko. Uy, Asa na mo punta, Jim? ano kayo nadok ba kay? Patambal ta lang. Tambal na na po, balik na punta dito. Kailangan mo balos sa kasi ano kay naisahan na tumiyagi adlaw. Yung unsa man ang pagbalos nimo karon? Ako ni bahala di basta ang nanapog ka na, kita na po makabayad. di lagi karon kita na mo siya na mo bayad sa tuwaron. Bantay bito ka ng Lagi. style nimo ha. Tay na kinala si Duko. Oy, doy, mayo kay naabot na mo. Siyempre Dok na mi dire extended magay mo promo Dok. Ay, oh, extended hangtod December na itong promo dire. Jib, jib, jib. Saman, Sure ka, basig kita na po mabulyasuan niya. yo ako bahala gani no. Relaxan ra agay makabayad. Iskali. Bitaw, iskalibo, bitaw. Ay, unsa man na imong gibati dong? Ako dire Dok kay magpatambal ko ba kay akong gibati ba kay sige Na, tanawa, Dok, nakalimot na po, Dok. sige to gibati na ko. Amo, di mo, sige rin magkakalimot. Dok, wala akong problema Dok, kanang limtanon kay ko Dok. Uy, unsa man imong pagsikap na makalimot man? Kini problema niya, Dok, no? Ang iyang sakit, makalimot. Ay, makalimot. So, limtanon din na siya. Makagira, dali ra na tambalan. Dok, mapaayo baka ni mo na nga nga sakit? Aw, mapayo, kaya ra kaya na, pero testingan sa tabi og nakalimot ba gyud? Nalibang na kagabi dong? Nalibang. Na nakalimot yun ko Dok kung kanus ako nakalibang Dok. Na, kalimtanon din lagi kayo, Dok. Ay, wa kay numdum, nakalimot gyud ay. Awa ko effective ka yun ko eh. Di bitaw masipya, tani na tagbo na ko po yun si mga ba. Libo na ni isa pa libo na ni. Basta Dok ka, itong dilo ka, basta dili ko ni mo maulian, tagayan mo di mo sa libo, pero ako ang maulian, tagaan kag 500. Uy, ati, sabi na ko bimdanon. Uy, ay, palatan yan. Ay, dapat makalimot po kasi ang pinig. Wala ka dito naman dito, sa tayo kita rata. Di halata, bitaw. O, sige doy, magsugod na ta, tambalan na ta ka. Sige, sugod na ta, tambal. Sabi niya manin si Mano. Dadong, Imna, mo na tambal sa imong sakit pagkakalimtanon. Sa man ni Dok, suka magyapon ni. Gilera ni mong kolor. Hoy, tama ka, suka kang nakakama, nakaimundong na ka. Naulian na ka, mo nung ibutang sona, di nakalimtanon. Okay, effective kayo. Awa lagi? Nasakpan na puta ng tirada ni mo. Bulok ka yung kayo ni mo, eh. Okay, 500, okay, pabalik mo na ko ng cook. Awa lagi, wag mo ko'y kwarta dyan. Bahala ka na dyan, wag ko'y Uy, kwarta. uy, asa ba ka? 500. Unsa naman mo na sabot na to. Antod promo na to December. Wala ka wala nimo, pasi naman dito.